Gibangga mo ako, matod sa puno, bisan sa kabakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daigod ko ikaw. Gibangga mo ako, matod sa puno, Langit no namo nga Amahan, daghang salamat sa imuhang pagkamaayo sa moang kinabuhi. Kami magadul diha kanimo Lord God niining takna sa kahaponon. Among gina-welcome ang imuha Ginoong balaang espiritu. Kay kung asa ang imong presensya, adunay kalinaw, kalipay ug adunay kaayuhan. Usa Ginoo niini nga kahaponon, amo kang gina-welcome sa matag usa namo ka panimalay. Ingon man Ginoo, kutob sa magtan-aw niining nga video, akong pag-ampo Ginoo nga ang imuha Ginoong presensya maga-minister kanila. In the name of Jesus Christ. Salamat kaayo o Ginoong Dios, kami nagapangayo po diha kanimo Lord God ug kapasayloan sa tanan namong mga nahimo nga mga kalapasan diha kanimo. Kami nakasala sa unahuna sa pulong ug sa buhat. Limpyuhi kami Ginoo pinaagi sa imuhang hamili nga dugo. Salamat kayo among ibalik diha kanimo tanang dungog, himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Okay, sumayong hapon na usab diha kaninyong tanan. Adlaw Lunes, ako ang paabot ang ako ang pangumusta sa ato ang mga kaigsuonan no nga naa sa lagyong lugar diha sa Canada, sa Tennessee, sa Japan, sa Kuwait, no sa Dubai, or kumusta mo diyang tanan, no? Amping mo sa kanunay, no? Ug salamat sa inyohang pagsubaybay nining programa Igsuon Ayaw Kaluya. Okay, so magpadayon kita sa tuang gihiskutan, no? Victorious, not a victim. Inay makatapad, victorious, you are victorious and not a victim. Kaya nga tuang topic karon na nata sa point number 2 no sa part 2 sa ato ang series. Part 5, I'm sorry. Part 5 sa ato ang series. Okay, ang point number 2 niini, be good as you can, no? Nga magbinutan ta kutob sa ato ang makaya. Lisod yun magbinutan igsuon, no? Kung wala ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mao na nga be good as you can. And under this point, okay, always clothe yourselves with humility. Ina mo katapad, clothe yourselves with humility. No, always clothe yourselves with humility. No, kinahanglan daw nga atuang sininaan ang atuang kaugalingon sa pagpaubos. Kay mao kini siya ang gusto sa Ginoo kanato. Kay ato ang abrihan ang ato ang Biblia sa 1 Peter chapter 5 verse 5 to 7. Yung pa diha, young men, in the same way submit yourselves to your elders, and all of you clothe yourselves with humility towards one another, because God opposes the proud but gives grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, so that in due time He may exalt you. And verse 7, cast all your anxiety on Him because He cares
for you. Okay, so mintras kita no nagahimo og maayo, dili lang diha atubangan sa tawo, but most importantly nga magbuhat ag maayo diha atubangan sa Ginoo. Para dili ta mahimong hypocrites or tigpakaron ingnon. No maayo ta sa atubangan sa mga tawo, pero ang tinuod di ay sulod sa atong kasing-kasing nagyaw-yaw dayta. No kung kita mohimo og maayo atubangan sa tao, kanag yung sigurado ta nga bukal sa tuang loob. Kay mao na ang ginapangita sa Ginoo na kind of attitude. Kanang mutabang ta nga bukal sa tuang kabubuton or kanang gusto gyud sa tuang kasing-kasing. Okay, because God gives grace to the humble and opposes the proud. So ingon ka ganiha, always clothe yourselves with humility. Kanunay natong saninaan ang atuang kaugalingon sa pagpaubos. Tungod kay ang Ginoo mo ingon padre mohatag no magrasyahan ang mga mapahiyubsanon, pero iyahang i-oppose no ang mga garbuso. Kumbaga iyang i-pull down ang mga garbuso. Okay, when we humble ourselves before the Lord, He always gives us grace. Magrasyahan yun ta pero may igsuon kung kita magpaubos. No nga bisan sa tan-aw nato murag tamak-tamaka naman taan ning tawhana. No mura naman nakaloko nako, pero sige lang. Paubos lang kay ang Ginoo ray mo pataas nimo. Ug katong mga mapahitason, mga garbuso nga mga tawo, i-ana to sila sa Ginoo, i-down sila sa Ginoo. Okay, do not take revenge, but leave room for God's wrath. No, dili ta manimalos, kundi ato ang itugyan sa Ginoo ang tanan, kaya ang Ginoo na ang manimalos para kanato. Amen? Na kuya, ang Ginoo may manimalos. Kaya kung kita manimalos, dili mahuman ang away. Kung ato ang baslan, ang ato ang amigo ba or pamilya ba nato, no, kung awayon ta, o atong baslan po sila, dili mahuman ang unsani ang kaggubot. Pero kung buhatan ta nilag dili maayo, sige lang, atoa lang magpaubos lang ta permente kay ipataas rata sa Ginoo. Amen. Okay, God is just and He will do what it says. No, kay ang Ginoo matarong, unya iyahag yung buhaton kung unsa ang iyahang gisaad nganhi kanato. Okay, 2 Thessalonians chapter 1 verse 6 to 8. Padre, God is just. He will pay back trouble to those who trouble you. O liman ka na. Yun, Padre, God is just. He will pay back. Siya ang mubalos sa mga tao nga nakapasakit nato, siya ay mubalos. Mas kuyaw, no? And verse 7, and give relief to you who are troubled and to us as well. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with His powerful angels. He will punish those who do not know God and do not obey the gospel of our Lord Jesus Christ. Okay, so mga igsuon, no, ingon diri sa 2 Thessalonians 1:6 to 8, ang Ginoo day mo panimalos kanato. Kung padiha ayo pa nga siya day mo balos, no? He will pay back trouble to those who troubled you. Hallelujah. Kinsa man to atong kalaban, ayaw balusi. Allow the Lord no to pay them back. Hallelujah. Unya sa panahon nga kita naa sa yung padre sa kalisod, ang Ginoo day mohatag daw nato og relief. Yung padiha and give relief to you who are in trouble. Hallelujah. And so do not be worried or be distracted if people trouble you. Pasagdi lang na sila. Wala na sila mahimo sa kinabuhi mo na nga manghilabot sa uban. Ayaw lang na sila, pasagdi na sila. Niya kita mo tutok na sa Ginoo,
ato isurrender da siyang tanan kay ang Ginoo ray mo balos anak nila. No, kinsa katong mo naghatag kanimo og ka sakit, kinsa to naghatag kanimo nga matrobol ka. Okay, so ato ang surrender da sa Ginoo ang tanan kay siya nay mobalos atong mga tawhana. Amen. And the Lord will give you relief when you are in trouble. So nasa panahon nga kita nata sa trouble o sa kalibog, no, kaning wala na ta kabaloon sa atong himuon, the Lord will give us a relief. No, mo na siya iyahang saad. Basta importante lang nga magpaubos lang gyud ta diha sa ato ang Ginoo. Okay, ato lang napasagdan ng mga tao diha nga walay mahimo sa kinabuhi na magsigig panghilabot sa atoa nga wa man unta nato sila hilabti. Pasagdi ang Ginoo nga maoy mobalos ngadto kanila. Atong himuon magpaubos lang ta, clothe yourselves with humility. Amen. Hallelujah. Langito nga Amahan, daghang salamat niini nga kahaponon. Ginoo, daghang salamat sa imong mga pulong na kinahanglan gyud ay namo Ginoo isuot ang amo ang sanina sa pagpaubos. Kay para Ginoo ang imuha Ginoong pangandoy nganhi kanamo amo ang matuman. Sa Ginoong Dios, kinsa man tong mga tawo Ginoo nga nakapasakit kanamo, amo na sila gipasaylo og amo ang gina-release Ginoo, amo ang panalangin ngadto kanila. Sa Ginoong Dios, niini kahaponon kami nagapasalamat diha kanimo. Ingon man Ginoo, Lord God, ako pong ginaampo Ginoo ang imong mga katawhan karon nga na sila matag-usa ka panimalay. I pray Ginoo nga imo silang bisitahon, imo silang hatagan sa imong peace, joy, and love. Salamat kayo, and we give you back all the glory, the honor, praise, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. So mga igsoon, daghang salamat sa inyong pag-uban sa mubo nga oras diri sa kahanginan. No, kining inyong ubos nga alagad, no, Pastor Will Millian magaingon kaninyo sa kanunay, igsuon ayog kaluya kay Ginoo magauban ka nato buntag o gabi iyang panalangin maana ka natong tanan. God bless and shalom to everyone. Amen. Bye-bye.